As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Nagsugod ta karon sa atong Novena Masses para sa kapistahan ni San Jose, husband of Mary, patriarka. Atong iampo nga ang atong mga katawhan, labi ng mga amahan, mga kalalakinan sa kalibutan, labi na din sa itong nasod, magsunod Diyos panigingnan ni San Jose, isip putli, mapaubsanon, kugihan, ug balaan na tao. Ato sang iampo atong mga leaders na maliwat sila ni San Jose, isip tigpanalipod sa kaluwasan nga mao si Kristo, mao ang simbahan. Atong mga benefactors and donors, ato sang iampo nga unta hatagan sila sa tinuod nga kalig-on o kabalaan sa ilang kinabuhi. Bugti sa ila sang pagsigig hatag sa simbahan o suporta pinaagis pagpamalit aning atong mga slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamahaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami biyaan sa imong grasya, kay pinaagi niini mahimo kaming madasigon sa pag-alagad kanimo ug maangko namo kanunay ang imong panabang. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Si Azarias mihunong ug mibarog didto sa kalayo ug nagampo sa kusog na tingog tungod sa imong ngalan o Ginoo. Ayaw kami itugyan sa kadautan sa kahangturan, ayaw kawanga ang imong kasabutan. Ayaw kami pagkuhai sa imong kaluoy tungod ni Abraham, imong minahal, si Isaac imong sulugoon, ug ni Israel imong balaan, nga imong gisaaran nga imong padaghanon ang ilang kaliwat, sama sa mga bituon sa kalangitan, o sa balas diha sa kabaybayunan sa dagat. Kay naot-ot kami, o Ginoo, labaw sa bisan unsang nasod, naalaot bisan diin sa kalibutan ni ining adlaw tungod sa maong kasalanan. Karong mga adlaw wala na kami hari
propita o pangulo, walay hinurot pagsunog, walay sakripisyo, halad o insenso, walay dapit nga arang kahalaran sa unang mga bunga, aron magkapahimuot kami kanimo. Apan uban sa mahinulsulon nga kasing-kasing, ug sa mapaubsanong espiritu dawata kami, ingon og mga hinurot pagsunog nga karnero ug baka, o nilibo nga pinatambok nga nating karnero. Busa dawata ang among sakripisyo diha sa imong atubangan, karong adlaw samtang nagasunod kami kanimo sa walay pupagana, kay ang tanan nga nagasalig kanimo dili gayud kaulawan. O karon nagasunod kami kanimo sa bug-os nga kasing-kasing, nahadlok kami kanimo ug nagaampo kami. Ayaw kami himua nga maulaw, kundili tagda kami diha sa imong gugma ug dakong kaluoy. Palingkawasa kami pinaagi sa imong kahibulungang mga buhat, ug hatagig himaya ang imong ngalan, o Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, o Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ang imong mga paagi, o Ginoo, ipahibalo ka nako. Tudloi ako sa imong mga agianan. Aga ka ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako. Kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, o Ginoo. Ug ang imong kaayo,
naa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahon na miduol si Pedro kang Hesus ug nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katao ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pesos. Og tungod kay wala man siya'y igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon. Lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon atubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intahon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pesos. Gilabni dayon niya og gituok o giingnan, bayri na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw intawon ako apikiha, kay bayran ko ra ikaw. Apan wala siya musugot, hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, baniyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang, kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kundili kamo mupasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kuyaw di ay kayo mga igsoon kon dili ta mo pasaylo sa tao nga nakasala nato. Ngano man kay ang tanan sad natong sala, apil natong sala nga gipasaylo na tungod kay nangumpisal na ta, ibalik day og datog nato. So mamulya, wala lagi reaction inyo mga naong. Panantan, mangumpisal ka karon kay Holy Week, nya ngumpisal ka, nya pag uli ni mo sa inyo, na silingan yung sigig panglibak nimo, di gyud ka mo pasaylo. Katong tanan nimong nakumpisal nga sala nga gitagaan na kag absolusyon, ibalik tos Ginoo nimo, mahog nga way nada ang imong pagkumpisal.
Pariharing pasumbingay ba, gipapas na ang utang atong tao, milyon. Pero pagkasugat niya siyang kaubang sulugoon nga nakautang ra niya piso, so man niya pasaylua, iya man gilabni, iya man gipapriso, gibalik sa ang katong utang niya nga napasaylo na unta, gipapas na, gibalik og charge niya, gipriso na hinoon siya. Gilingay mong tupad, ing na gipasaylo gid nimong tanan, ing na ba na ang tanan gyud imong gipasaylo. La, bantay ka da, og usa, patay yun ka. Kaning mga pamilyang Marcos, kani si Marcos, Bongbong Marcos, o katos Marcos Sr., gikondem ni sila sa Pilipinas ni adtong People Power Idsawan. O gipriso ni sila. Exile dito to sa, asa to? Hawaii? Unya, namatay ang ilang amahan. Wa gyud pasaylua, in general ba, wa gyud pasaylua sa Philippine government. Wa gipalubong. Wa gyud gipalubong. Dito ra to sa ilang balay, butang. So good adto mga 1980s, hangtod na lang na 90s, pag-abot year 2000 hangtod 2015, wa gyud gipalubong. Nga naman, kay wa gyud mapasaylo ang korupsyon, ang pagka-dictator, ang martial law, ang daghan kay gibuhat. Wa siya gi-honor sa mga Philippine government nato, sa nagsunod-sunod nga mga presidente, Cory Aquino, kisa to'y sunod ni Cory, Ramos, sunod, kisa to, Irap, dayon Gloria, nya dayon si Pinoy, wa gyud mopat kani mga administrasyon na 5 ka buok, wa gyud ni pasaylo. Ang timaan sa pasaylo nga ilubong siya sa libingan ng mga bayani. Wa gyud gipasaylo. Kanus man siya nalubong sa libingan ng mga bayani? Sa dihang na presidente si Rodrigo Roa Duterte. Gilubong siya, gipasaylo, gitagaag honor. Nalipay ba ang mga pamilyang Marcos? Apil na ni Bongbong Marcos? Porting lipayan na social media, porting pasalamat. Porting pasalamat. Di gyud kuno nila kalimtan ang maong buhat ni President Rodrigo Roa Duterte. Kay dako kaayong dungog o pagka-restore sa dungog sa pamilyang Marcos. Og tuod man, dili lang igo nga gilubong, gipartneran pagyod sa anak ni President Rodrigo Duterte si Bongbong Marcos aron mudagan sa pagka-presidente. Bisag wa tatoy plano si BP Sara nga mudagan, napugos gyud siya kay sigihag balik-balik nagpakiluoy. Matod pa ni BP Sara sa iyang narisyon, nagpakiluoy gyud si Amy Marcos o si Bongbong Marcos nga partneran siya sa iyang pagdagan pagka-presidente. Mura pag itong nasuko si President Rodrigo Duterte, siyang anak na si Mayor Sara, kay nganong di man mudagan pagka-presidente, nganong nagbisi man hinoon. Nana, wa man sad siya mahimo, kay naaman sa ni baruganan ang atong kanas Sara Duterte, gitugutan yun nga ni partner. Nalipay ba ang pamilyang Bongbong Marcos nga ni partner si Sara Duterte? Porting lipaya, isa-isas kamot, unit team. Perte kaya to, minduta ni, murag yung nanindot na ba ang pamilyang Marcos og tuod man nakadaog yun. Gani tawgo na to landslide, mga 31 million votes, samtang ang
Vice Presidente mga 32 million votes. Silang duha, tawag na to landslide. Pero sa dihang ni lingkod nas iyang gahom si Bongbong Marcos unsa may iyang gibuhat. Unsay gibuhat niya. Human siya gipasaylo sa iyang sala ang ilang pamilya sa Philippine government o sa people of the Philippines in general. Unsay gibuhat niya. Gipapriso niya si Rodrigo Duterte exactly ugma 1 year na dito sa dahig. Sugod ugma. Unya gisunod niya gi-impeach si BP Sara may gani kay gibabagan sa Supreme Court last year karon murag dayuno na gyud og impeach. Wa gyud hunong ipa-impeach gyud. Og daghan kaayong korupsyon nga nakalusot sa atong nasod, di na bilyon ang katong iyang papas una murag kutob ratos bilyon ang korupsyon ato nga gi-accuse. Karon trillions na ang korupsyon nga nawa, di ra ba gyud moangkon ang atong administrasyon nga naa sila'y responsibilidad. Gani gipailan og impeachment didto pa lang sa Committee on Justice sa Congress, absuelto na ang presidente. Pero ang Vice Presidente ikaduhang round sa 125 million na confidential fund gipailan sa impeachment, nakapasar na sa first nga round sa Committee on Justice with substance and form. Sufficient substance and form. Matod pa diri sa Ginoo, ingon usab niini ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kun dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo. Kundo na may sala si President Rodrigo Duterte nga nahimos mga Marcos administrasyon or sa ato bakang nasod, ikumpara nimo ni Marcos Sr. hay man kay dakog sala nilang duha. Ni pulos magita sad-an, wa may usa natong way utang. Kaning sala gitawag nig utang. Ambot og kisay dako nilang sala. Di gyud mapasaylo. Di gyud ta kapasaylo. Bisan na lag-anhin na lang hiringon sa Pilipinas, adto gyud sa dahig, adto gyud sa ICC ipahiring. Nawa para ba sa gyud hearing hantod karon ako kita nagumbol man ko ako na karon moingon na gyud ko murag na ako'y sayop gamay. Kaysa una magsigi kog ingon ang atong justice system dinhi sa Pilipinas hinay kaayo kay naay mga na-detain tag 5 years o ban ganit 10 years wa mudagan ang kaso, di ta parihas didto sa Amerika, didto sa ubang nasod nga usa lang kabuan, tulo kabuan human daing kaso. Oy karon nato as ICC si Rodrigo Duterte usa na lang katuig wap agyod maklaro unsay iyang charges. Nag-confirmation of charges pa ni atong niaging simana. Hinay sad kaayo, natakdan sa kinaiyas mga Pilipinos. Ambot og natakdan o gituyo. Ambot lang. Kaya ang nagdakop rabasad ni President Rodrigo Duterte din sa Pilipinas, dili man taga ICC. Sila mas General Torre. Dili man eroplano sa ICC ang gisakyan. Eroplano mas Pilipinas, nga karon gigamit-gamit pa gina karon, gisakay-sakayan pa man aron. Gani ni adto kunos Amerika ang atong presidente to amas Amerika karon. New York ba to? Ang gisakyan kuno private plane, murag kadto man kuno eroplanohang gisakyan sad ni President Duterte. Pero dili padong sa dahig aron prisohon. Ni adto sa New York aron mag-enjoy. Samtang kitang Pilipinas ang paliton di na ganita kasakay habal-habal kay perti ng mahalas plite. Di na ganita kapag gasolina kay mahal na kayo, gasakay-sakay og private plane ang atong presidente. Yahay kayo. Galisod ganig sakay ang atong OFW di na kaulis Pilipinas kay way budget, pataguon na lang sila asang mga langob dito, pataguon sila aron di maigos bomba. Kay way budget gibalibaran sa consulate
apan ang atong presidente gasakay-sakay private plane. Ambot lang, tinuod ba na? Naama na social media. Ang nakasakit pag yun, kay nining dako kayong korupsyon, niingon ang atong presidente, mahiya naman kayo. Kanus ato siya nisulti, ana? last year ba to? 2020. Mahiya naman kayo. Namakpak sang taga-Congress, bitaw, dapat mahiya yun, mahiya. O karon, wa gyud nilusot na kinsay tinuod nga mahiya. Wa man gyud napahiya. Kay nganong wa may napahiya? Daghan na kay nisulti nga kini maoy utok sa korupsyon, nagdanig malitang kwarta, napay picture, napay mga affidavit. Ang nisulti nga mao ni ang mga kurakot, mao naman hinoy atakihon, mao na may pailag kaso, mao naman hinoy prisohon, mao pay taktakon. Basta musulti gani ka nga mao ni ang kurakot, unya maigo ang administrasyon, ikaw maoy sayop. Pero naay musulti bisag piniriso kana sana Madriaga, nisulti nga ang vice presidente ako'y bagman ana, nikuha sana siyag mga kwarta gikas mga drug lord. Tagaan dayon. Dakong pagtagad, unya tagaan witness protection. Pero arikas mga 18 Marines, adto kanila ni Gutisa, adto nilang Grisaldo, kisa patong uban nga nisulti nga naay anomalya ang gobyerno, agi pang taktak, apil na sila sa Barsaga, Congressman Barsaga, kisa patong uban, apil pas bato, tago-tago lagi. Nga naman, kay kung musulti ka against sa administrasyon karon, di ka pasayloon. Prisuhon gyud ka, dauton gyud ka, daog-daogon gyud ka, pero musulti ka against sa vice presidente karon, ikaw mo'y hero, ikaw mo'y gitawag og star witness. Mapasaylo pa katas Ginoo ani karong sitwasyon na. Basig mo samot ang atong silot isip nasod. I am talking about our country. Ang gibuhat sa atong nasod. Kay kaning atong nagdas, atong rindas pangagamhanan karon atong gitawag og mga official sa atong gobyerno, mao man sila nagrepresent sa atong nasod. Sa ilang binuhatan, di ka tasilutan sa Ginoo. May lang untag ang silutan, kanira silang pamilyaha, ibaligya na sila hurot, matod pa diri, ibaligya ang imong asawang mga anak o ipapriso ang tanan aron makabayad mo sa inyong utang. Na para ba kuno na sila utang sa estate tax nga pila sa 2 kabilyon wa sad mabayre. Mga igsoon, gihisgutan lang ni nako kay duna day gyud silot nga mapaabot kung dili ta ka maong mo pasaylo. Labi na gyud kun atong igsuon ang atong dumtan. Igsuon nato si President Rodrigo Duterte. Nganong adto man nato ipapriso sa atong silingan. Ani na lang unta sa atong balay. Kita untay musulbad sa atong problema sa hustisya. Kay naa man tay justice system. Epektibo man kaayo. Muna dito sa pag-confirmation of charges, doon na dito'y usa ka abogado nga naas prosecutor nga Pilipino, niingon siya dili pwedeng ari-hiringon si President Duterte sa Pilipinas kay influential kay siya, iyang makontrol ang atong mga justices diri, munang dili gyud kuno siya di ta makapakonbikto niya kay control niya ang tanan. Pakauaw lang. Nganong ingon mo kung pakauaw? Pagtugpa gani niya gikas Hong Kong, giaristo man dayon siya. Wa gani kaabot og 24 hours, priso naman siya dito sa dahig. Mao nay influential, mao nay nagkontrol sa justice system. Wa man gani siya kapugong atong ni pusas niya dito, ni dakop niya nga si General Torre. Og influential pa siya, way mo dakop niya sa airport oy. Og influential pa siya, di siya mapadaha dito. Kinsa maroy influential, kaning dili madutlan og accusation o kining dali kay madutlan sa accusation. Kamo ba kakong pahukmon?
Kinsa may mas influential kining bisag gihisgutan nagmaayo na nay picture na nay mga witnesses, unya ang witnesses na hinuon maoy mapriso, di gyud madutlan? O kanibang tao nga dali ra kay mapriso, less than 24 hours priso na. Kinsa may influential ana dinis atong nasod? Katong di madutlan. Naapay giingon nila dito, nagmanipulate ni siya sa nasod, nag-spread ni siya sa kanang culture of impunity. Culture of impunity, kanang di gyud ka makasuhan. O sa di makasuhan nga na priso maganig ditso? Nganong mamakak man kita? Basta silutanan kita. Diri sa atong unang pagbasa, si Propeta Daniel nag-ingon sa Ginoo, pasaylua in taon kami Ginoo, purting dakua sa sala sa among katigulangan. Hinaot unta nga malukmay pa kanamo. Ato sang ihangyos Ginoo, pasayloon unta tanining atong nabuhat karon. Kay naapil magita aning binuhatan sa ato karong present administration. Mauning naglisod gyud tag maayo. Kay grabe kaayo ang atong pagkadili mapasayloon, tig-a og kasing-kasing. Mo na hinaot unta, magampo ta, mabag-o atong kasing-kasing, magpasayloay ta, magdinawatay ta, magilhanay unta ta nga kita mga Filipinos managsuon, and let us build our country together. Mo bitaw ang atong tema karon sa atong kaning tuig na Jubilee karon 2024 nga gihatag sa atong Archbishop Abit Oy, Archdiocese of Cebu, journeying together as church fully alive. Journeying together ang panaghiusa nya mausa na tema sa tibok Pilipinas sa Katolikong simbahan. Journeying together, synodality, the synodal church, ang pagkuyog, dili ta mag winaklihay. Nindot unta kay na gitawag nag unity, teamwork, team building. Dili kay mag-away, magpasayloay, linyay mong tupad. Ingna, di jud ko makig-away nimo. Ingna ba? Di na jud ko makig-away nimo. Muna karon sugod man tas nobina ni San Jose, karong Sabado, Pitsa 14, alaunas hapon o alas 2 ba to, naatay simposyum nga pagahimoon para ni kinabuhi ni San Jose, na sa tay mga speakers nga nagdebosyon sa ni San Jose, mga lay. Akong gihangyo kamong tanang mga lalaki, labi na gid ato mga lay ministers, sakristan, hasta ning atong personnel dinhi, akong gihangyo panambong mo ana aron matakdan unta tas kinaiya ni San Jose, mapaubsanon, kugihan, mahigugmaon ug balaan nga tao. Nunay atong target nya magpista ta niya ikapit sa 19. Ang ato mga kofradiya ni San Jose dinhi, akong nakita pulos-pulos gyud mga babae. Na kunaunsa naman ni nga si San Jose, pulos naman babae ang kofradiya, members kofradiya, di ka ni makapamabay si San Jose aning kalakihan. Ang angayan gid untang magkofradiya mga laki, dili babae. Ang babae adto unta mo kofradiya birhen sa Pilaro, kay babae man na ari manong San Jose hinuon mudot-dot mo sa man sa mga bayhanan. Una di ta paalkansi mga laki ha. Sugod ta karon, nambong ta. Aron maanad-anad tag pamilya ni San Jose. Gina, manindog na ta para sa nobina alang ni Senior San Jose. Mga igsoon, si San Jose gipili sa Dios isip mahimayaong patriarka sa simbahan, putling esposo ni Maria Santissima ug amahan ni Jesus nga atong manunobos, na sinati niya ang tumang kasakit sa pagmatuto o pagpanalipod sa batang Hesus, sa hilom o putli nga kasing-kasing
na sinati niya ang kalipay nga langitnon, busa uban sa mahigugmaon og mapaubsanong kasing-kasing, himuon nato kining santos nga nobina. Palihog manluhod. Pag-ampo sa unang adlaw. Santos o yamot nga amahan o Patriarka Senior San Jose, tungod sa kasakit nga gibati sa kasing-kasing mo sa pagtan-aw, nga nanamkon si Maria Santissima nga mahal nga esposa mo, kay bisan sa kalig-on kanimo, andayag nga pagpakaila sa mahal nga bertudes niya ug sa hingpit niya nga pagkaulay, bisan pangani gani nakasakit kanimo ang kasayuran nga gikan sa mga mata mo, ug tungod ni ana imong katarungan, gituyo mo dili kay sumbong mo siya, kundili mipahawa ka o mibulag kaniya, ug kini nakasakit kaayo sa kasing-kasing mo. Tungod sa kalipay nga gibati sa kalagmo sa pag-ingon kanimo sa anghel, nga dili ka mahadlok, kay ang putli ug ulay o yamot nga esposa mo nga si Maria Santissima, nanamkon sa anak sa Dios, sa lalang ug grasya sa Espiritu Santo, nangamuyo kami kanimo nga iampo mo kami, ug gidangat kami sa atong Ginoong Dios, nga gwawason mo kami sa nga tanan nga kalisod namo, aron makadawat kami dinhi nining kinabuhi sa kahusay ug kadait, sulod sa among mga kalag, ug nangamuyo usab kami kanimo, nga idangat mo kami sa gipangayo namo nining nobena, kun daw angay sa himaya sa Dios ug sa dungog mo. Amen. Jesus, Maria, y Jose. Ato karong pangayoon ni Senior San Jose ang mga grasya nga atong gikinahanglan, mubong kahilom. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, sa pangaman ni Senior San Jose, Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Sa Pangalan ni Senior San Jose, Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang simbahan nga nahimong gawasnon pinaagi sa dugo ni Kristo, magpuyo diha sa kahapsay ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. sa pangalan ni Senior San Jose, Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang tanang simbahan Kristohanon, mahugpong diha sa kiusahan sa usang ebanghelyo sa gugma, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senior San Jose, Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang mga minyo makakaton sa pagpasaylo o sa pagsabot sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senior San Jose, Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga kitang tanan makakaton sa kaluoy ni Jesus ug sa kinasing-kasing magpinasaylo ay magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senior San Jose, Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga natakos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senior San Jose, Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila na Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senior San Jose, Ginoo, himua kaming instrumento sa imong kalinaw.
nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo himuha kaming instrumento sa imong kalinaw. Nga ang mga matuhong mihalina makatagamtam sa kalinaw didto sa Dios nong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangalan ni Senyor San Jose, Ginoo himuha kaming instrumento sa imong kalinaw. Tanan, langit nung amahan, imong gipiyal kang San Jose, ang imong bugtong anak. Si Maria Santissima, ang imong pinili na mahimong inahan ni Jesus, mihatag usab sa iyang timos nga pagsalig kang San Jose, isip iyang bana. Busa, dawata kining among mga pangamuyo kanimo, nagituboy namo uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing diha sa pangama ni San Jose, ang maunongong esposo ni Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Itugot Ginoo nga kining makaluwas nga bahalad magpalingkawas kanamo sa among mga sala ug magdala kanamo sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayong sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala,
maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Pasalig sa pagulig, ikan sa langit mong amahan. San Jose, kanunay kong kaabag sa mga kabalaka, kahinawa sa lawas ug kalag, pagkabot sa mga gilaraw, tanang butang maayo, tanan isandi ko kanimo. San Jose, ang amahan sa pagtuon, ang mahilong nga mga tunog mo, pagasundon ko, pagasundon ko.
Magampo kita. Ginoo, kining santos nga pagkalawat, magbaskog unta kanamo, ingon man maghatag kanamo sa pasaylo o panalipod. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga panalipod. Apan dili kini mahitabo kung dili ta mo pasaylo sa atong isig katao. Salamat sa nagsigig tabang nato dinhi. Pinaagis pagpamalit og slots ang atong grace niabot nag 183,737 ka slots ang atong halin, napay 516,263 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC Part 2 niabot nag 7,122 ka slots ang atong halin, napay 122,878 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 163 slot challenge nga tag 16,300. Niabot na sa 7 ang atong nadawat nga challenges. Ang atong DPR 52,135 ka slots ang atong nadawat, equivalent panig 77 ka balay nga tag 75,000 ang precious o cost sa kada balay. Mo nang padayon pataog dawat og mga slots sa DPR tukod og balay. Nya unsaon to pagpalit og slots? Dinha sa atong gawas sa simbahan, lamisa diha na sa atong opisina. Pwede sad sa atong mga bank accounts, kanilang yung niya sa atong screen, mao atong sundon. Pwede sad sa GCash accounts nato, kaning niya sa screen gihapon, or sa kwarta padala, if niyo ipadala, anhilang yapon ani nga screen nga mga ngalan, kaning niya sa screen ang inyong sundon. Salamat kaayo. Mass wedding, padayon ta og imbitar og mga nagpuyo-puyo og kanang mga civilly married people. Sa pagkakaroon, murag na natay 55 ka couples nga nagpa-register, nagkinahanglan tag 163 ka couples. So karong May 31 ra ang atong last day sa registration. So imbitara, first come first serve. 163 ra atong dawaton. Nga padayon mong support sa akong YouTube channel kaning Padresiano Ubod nga duna na ni Roy 287,000 ka mga subscribers. View, like, share every day lang yun, ha? O niya kining karong 14, March 14, karong Sabado, mao ang atong symposium kabahin sa kinabuhi ni San Jose. Ato sa nang tambungan, labi na gid sa ato mga kalalakihan, lay ministers, sacristans, ato mga personnel o mga mandated organizations, patambunga inyo mga lalaki. Ug nasa babae mo tambong, okay ra sad gyapon. Ug ang Cofradia de San Jose atong patambungon. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.